Ana sa dili mo bus sa napulo ka mga bata, lagi mga batanon ang natrap tunga sa sapa sa boundary sa Barangay Balingaing ug Barangay Subasta sa Davao City karong hapon lang tungod sa naghaguros nga tubig sa sapa. Atong sayro ng detalye ini sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, inay maglipay-lipay aron nga mag-celebrate og birthday. Naputos na inoon sa kabalaka o kahadlok ang maging-agaw ng mga bata human sila matanggong sa tunga sa sapa tungod sa kadako sa tubig. Nananan ako sila kaganina! Nayaw ganito nila ah! Diyos ko ang mga bata! Giing na natamon sila! Anak ko sa inyo ganina, ayaw mo kaligo! Gilayong nanawag og rescue kining kabanay dihang makita nga natanggong tunga sa sapa ang iyang mga batang pag-umangkon. Iyahay na og tiyabaw ang mga bata sa kahadlok ug kabalaka. Anaa sa 7 ka mga bata ug 3 ka batan-on matud pa ang anaa sa tunga sa sapa bandala una karong hapon kay mga ligo sa dihang kalit nga naghaguros ang tubig gikan sa taas nga bahin. Namay ni singgit ito nga padulong na do tong baha tapos gikuha na akong 3 ka buok na natrap ang unom. Una na ako tunduwa nga na napasa bato niya kung gitabok yun din ba. Okay nagkuan. Okay ngita og lugar nga akong gikarga din diretso nga gipato din ako dito sa kawayan. Gikan din sa akong kahimutangan na gikan ang mga bata nga itabok sa tunga sa sapa paingon ni adtong dakong bato kung asa ana sa kapindon kulang 4 ka metros ang gilayon gikan dinhi. Sa dihang kalit nga ni dako ang tubig sa sapa, hinungdan nga natanggong na sila didto ug naglisod na sila kung unsaon paghawa aron sila maluwas. Dihang nikalma ang tubig sa sapa human ang hapit usa ka oras nagtinabangay ang mga residente sa pagbutang upisi nga mao'y subayon sa mga mag-rescue. Maayo na lang kay malampusong nakuha ang tanang natanggong. Sumala pa, nag-celebrate sila sa birthday sa usa sa mga bata kinsa lakip sa natanggong o giplano pa nilang mga ligo ug sapa. Nagplano na gyud mi nga maligo sa sapa. Then pag human sa magkaon pray nagkaon then kaning nauna dito na nagsalig lami sa nay mga dagko. Nya, nay mga dagko na ni ana mi na mahulat lang jud kay musunod mi. Sara sa karon ana-ana nakauli sa ilang tagsa ka mga panimalay mga bata ug ana-ana sab sila sa luwas nga kahimtang. Sara. Argil, unsa ang rason sa paghaguros sa tubig sa sapa? Nakasinati ba o kusog nga ulan ang lugar una katon nahitabo? Sa aras na pagiginabi kaganyan sa residente kinsa maupoy nakakuha sa actual footage no sa pag-rescue. Sumala pa before pa sa insidente na doon na nag-inform o nag-text sa mga residente nga nakapuyo sa taas nga bahin na doon na kusog nga pag-ulan nga sinati. Busa dako kayo ang posibilidad nga gikan sa taas mo dagayday ang dakong tubig paubos. Busa no wala nag-expect ang mga bata nga dunay dakong tubig nga mutanggong kanila tunga sa sapa o kaganina ganit sa pag-adto doon na pa yung mga pagtaligsik tang naabdan sa lugar. Sara. So Argil, unang higayon ba kini nga nahitabo sa lugar o doon na susamang insidente kaniadto? Sara, ikonsidera sa mga residente nga isolated incident lamang ang nahitabo. Kay lagi, dili usually ang mga residente nagaligo dito sa sapa. Kay lagi birthday celebration sa usa mga bata, busag iplano silang pamilya nga mga ligo og sapa. O na-timing lang gayud ko to, katunong doon na gayoy pag-ulan sa taas nga bahin, hinungdan nga kining natanggong gayod sila. Busa pa himangno pod sa mga ginikanan nga ugaling dunay pagdaot-daot sa panahon ug likayan na lang pod no ang mga bata ang mga ligo sa sapa aron malikay sila sa samang panghitabo. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.